Maigsoon. Kani. Manikaroon ang bagong minyo nga nidawat sa sakramento sa kaminyoon sa atong simbahang Katolika. Limuel and Teresita Sumabong. Masipang papa. Alam mo kanila. Karaga mang bebe. Ya. Si Ate Lilian nagkubot. Kaya si Yaya, di ako magibot si Yaya. Ito. Lanaw sa ating kimyat. Pwede si ating kimyat na lockdown. Na? Pagkita naman sa Simetia. Tres, kiss the bride. Ano ba? Sino? Atas na taga masipang papa. Hi guys, good morning. So karong adlaw guys, mao na ag kasal ni Terebers ug ni Limuel. Hala. Excited na mi para nila guys. So manamig pangilgos kimyat oh. Mato na ko sila purami. Oh. Kita-kits ra ta dadto guys. Sila Papa Gabriel, inda na sila mga to, sila Kuya Kinkin. Ha? Diyan ako na yung magkasal. Hiyaw, ano mo maabtan. Kasi Kuya Gael, si Kuya Gael makakuan guys, kay ilahang periodical test karon. Bibis og Bernice lang periodical test. Na. Di makauban na mo si Kuya Gael lapod. Di ano. Kay di man muhatag og special test ang ilahang eskwelahan. So kamera, Kinkin, Papa Gabriel, Elia, si ako. Diyan. Kamerang upat guys, makaadto. Mahuman ang ilahang test ni Kuya sa mga alas 2. Magsugod ang kasal kay alas 10 man. Kita-kits sa tada to guys. Kaya nagandam na ko sa mga dadunan. Kung man migligo, alas 4 pa nakaligo na ko. Kaya maso lang. Fresh, agatang pamati. Giso. Pasensya na mo kay ngit-ngit na. Magandam na ko na sa mga masay na. Magdadun, pati rin. Kuwan po rami. Harba tong binuangan na hanggang lang nabuslot. Tagkanat sa idahang kuwan. Isuot. Ang binuangan, nabuslot. Tagkanat sa idahang isuot guys. Salamat 100 naghang battery. So kita-kits na tayo to guys. As kimi-kimi ya. Tumanan nagligo. Ha, naninggi. Magizakitan karong di panuton. Kuna kaday? Ready na kaday? Oh, ready na skimyat. Ha? Sa. Dara guys, ang mga ipang suot ya. Kimyat ya. Kita naman nila ni pagsuot ni Kim. Oh. Kare ka purami. Tatanam ato na ta. Mangilaki. Kita-kits na tayo to guys. Ate Kimyat, Dalton. Katon. Di naglaag na puntag sa judo. Dara guys, ang mga nag-make up na. Pang-make up pa ng mga bridesmaid. Ate Kimyat. Balitok na gamang bata. Dara nagtutumbling. Nagtutumbling na gamang bata. Nagtutumbling na. Dalton. Ton. Dara. Ngano na nakari Ate Elia? Musunod man siya. Ate Kimyat, mikapan sa Ate Kimyat. Nasa Ate Kimyat to ah. Kung man sasakit to ako nulad to. Mikapan to sa Ate Kimyat. Aron mo lang to, rainas mga iring. Nara. No, bibi. Tingnan sa nga, lubas Kimyat to. Anong dad to? Suko siya paghawang Kimyat. Tama siya ate, yung make-upan mas ate. Rumang guwapag madidyo. Ano? Ay, nasa sa ate Kimyat. Ate. Kapawahan na gamang ate. Ate Kimi. Excited Kiri, uy, ang lumia gawin ni Kiriang, Hiya. Meron kang, ano sa kang mamay ha? Eh, guwapa na ito na yung mamay. Ano sa ko? Dali! Okay, guwapa na si Kimyat. Awa pa di. Ay, wapa di kakilay. Lipstick pa. Ladyo, ito di bata na itong sigigput. Hindi ata.
Arang gapahas among power girl. Auntie Kimyat. Ha? Ang gapaha. Uy. Ang balihin. Ang tanahang ko ng balihin. Kan tanah sa tanaw. Imong nawang arang na imong gapaha. Ay, grabe gapaha. Uy. Mura na rainas mga iring. Kita orang kahimas ka azo na. Cute ka azo. Ang himasa. Uy. Anak mga flower girls ya. Lexi, Kia, ug si Ilia. Dai, tanah ko be. Cing kalau mo pa ham lili na sa amin dai ta. Apa na? Rang kahimus. Wow, orang siksi hangat Kimyat. Oi. Arlang siksi sa among flower girl, Ate Kimyat. Arang siksi na nila mga flower girls. Flower. Thank you. Kapan ako guys? Aman nih, nasa may phone. Take makeup. Arang cute ta. Guniti ra na, guniti. Guniti ra na. Ay sakit ibutang ato itapan ni kuya. Ikaw. Na butang kuya. Dado na ni mong jaha. Kuha, oy. Bawa ko kita, kaya ko sa Ini kayak handai. Hindi ko lebih di tema ilhanak. Mesti di sabay muli enca. Terus sabay muli. Ada dalam pindah ko. Aman. Kau sakit lempin kin. Bagi mama. Nah, kana. Nung nakuwangan lu. Bird. Cuma pugis putih dah. Polis. Ay, ay. Nah, hidup lah. Saan naman ako bata, di ba pagka akong ilaw. Ini nanay. Mother. Yuk. Dadarnya. Sama Dek. The Bible bearer, Kuya Ken. Tumagsak Kuya Ken. Nangupuha sa mga Bible bearer. Harama imong flowers. Where is your flowers? Ako ako. Hari ini lagi angkat lagi. Dia bukan. Ako man akong malita sa makeup. Salamat sa makeup Dani.
Video dun ka. Iya. Ganas nanay si tatay. Nanay. Ang iyong kapungan ang inyong kaminiyon, palihugog sabat mo na kong duha. Palihugan. Itugod Ginoo, kusga palihugan, kusga ka ng kinakusga ninyong tingog, ha? Sige, sabat mo na ko. Padungga ang Ginoo o ang tibok katawhan nga naminaw din karon. Itugod Ginoo. Kusga ba? Itugod Ginoo. Nga kami magkahiusa sa kasing-kasing ug hunang-huna. Sukad karong adlaw. Bisan unsay mahitabo. Maayo o dautan. Sa kahamugaway o kapitos. Sa sakit o sa maayong panglawas. Hangtod ang kamatayon mubulag kanamo. Bantay bitaw ka. Ug ako sa gamong sa simbahan sinaksihan sa daliya karon dinhi nagalikon nalalangin sa bukos nga kaminiyon nga inyo karon gihimo sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ug karon akong panalanginan ang singsing aras ug ang Biblia. Ang Ginoo managan ninyo. Panalangin ng bendisyon ni Ginoo kining singsing timaan sa ilang panagigugmaay sa matagusa. Panalangin sa tining aras timaan sa paghatag sa ilang kaugalingon sa matagusa. Panalangin sa tining Biblia na mahimong sugdanan sa ilang kinabuhi nga ninyo. Kining tanan among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog kong ihatag ang singsing sa matayang usa. Lemuel, palihog ko ang singsing para sa inyong asawa. Paniyak sa pagkan ako. Tabangin mo lang eh. Brad, tabangin Brad. Lemuel, kuha ang singsing para ni Teresita o niya palihog ko sa pagkan ako. Okay? Yan, palihog ko katubang ng rumah. Okay? O niya, Lemuel, nakasinagtanay ka, isuli mong singsing ni Teresita unyang palihog ug sabat nako. Okay? Nagsinag tanay? Okay. Unsa may imong tawag ni Teresita? May love. Mami, cookies, my cream, my sugar, my love, baby, pangga, unsa may imong tawag niya? My love. My love. Sana all. Okay po da. Okay ba da? Ha? Okay. My love. My love, Isulot kining singsing. sulok ng isingsing, timaan Sa akong paghigugma. sa akong paghigugma O mag-unong kanimo. o Unong punong kanimo sa ngalan samahan. sa ngalan sa mahal O sa anak. sa anak O sa Espiritu sa Santo. Espiritu Santo. Santo. Amen. Amen. I love you, my love. I love you, my love. Isunod, wala pa rin yung isunod ng sing-sing diyan. Naway pagsud. Okay, okay na. Sige, pali mo rin Teresita na po. Niya Teresita, unsa man po imong tawag ni Lemuel? Cookies, my cream, Cookies. may love po na. Paslan ko ka. Sige. Palihog sabat ako ha, my love. Palihog kong dudugi si Lemuel. Ayaw sa akong sakristan. My love, isulog kining singsing. Timaan sa akong pakigugma o pag-unong kanimo sa kalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. I love you, my love. Ay, magbuwag ha, may magbuwag ha. Pwede mo ihatag ang aras. Ya, palihog sa pagkako balik Lemuel ha.
Relax lang, relax lang, relax lang, relax lang. Ito yung adlaw ng buhay mag-iot mo. Bahala na sila basta ikaw happy ka. Relax lang, inhale, exhale. Kung di ka ito, hinumdum ito. Malitsun bago ito. Ginawa sa gagmaya, ha? Okay. My love, My love, ako naghahatag kanimo. ako naghahatag kanimo Niinig mga aras, nini mga aras pasalig pasalig sa akong paghalad, sa aking paghalad sa akong kaugalingon, sa akong kaugalingon alang sa imong kaayuhan, alang sa imong kayuhan sa ngalan sa mahal, ngalan sa mga ug sa anak, sa anak ug sa Espiritu Santo. sa Espiritu Santo. Amen. May love ako kining gawato. May love ako kining gawato. Ihatag namin ko ito naman. Gawato raw. So, hindi paligo ko isok-sok Teresita sa iyang bulsa. No, kaya namin kong aras na imong gihuyaran. Isok sa bulsa. Ato sa pants ng bulsa, okay? Okay, hinahinay ha, kasi lain mo mahuyaran. Ay, kasi. Hinahinay lang. Ito lang bigaraw-karaw yan. Sakto na. Sakto ra. O diya, dawatan ka ng Teresita, ulimil, dawatan ka ng Biblia na nasa inyong atubangan na mahimong sundanan sa inyong kinabuhi ng inyo. Pagkukura ka na, mailhan mo yun ako after 30 years of pagkura niya hapon, pasabot, wag yun ay ukap-ukap. So, inaunta na madaan kung sa inyong pag-ukap-ukap, ha? Ano yan, panihin ko katubang mas mga tao, eh? May suon. Kani. Monikaroon ang bagong minyo na nidawat sa sakramento sa kaminyoon sa itong Simbahang Katolika. Limuel and Teresita Sumabong. Masipang papa. Alam mo kanila. Ya, balik dulu ha. Mga sponsors, linggo sa kajot, no? Kaya ba po mga bibigyan na nagkatagamay. Ay, di araga mang bebe. Ya. Si Ate Lilian nagkubot. Kaya si Yaya, di ako magibot si Yaya. Do. Lanaw sa Ate Kimyat. Kaya si Ate Kimyat anak daon. Na? Mata na. Na? Publikis na. Di na tago-tago. Yung public. Pakitaan sa pinagkakaroon nga yung okay? Hindi mag-ihap ko din well o katulo and then you may kiss the bride. Okay? May sa tagong mga 5 seconds na lang siguro. 5 seconds na lang pala biya. 5 seconds na lang well, ha? Okay. Kaya po katulo, ha? Okay. Uno! Mura mag-way reaction. Dos! Dali ya. Okay. Tres. Kabung na. Dos y media. Tres, si me kiss the bride. Ano ba ganun ba? Siba! Atas na tagang masipang bata. Congratulations, Baby. A few moments later. Wala miss reception sa the farm. Tikimyat eh. Siba tikimyat ka mong buko. Tikimyat. Ito na miss the farm, guys. Skia, Kuya Kinkin na. Kimyatin. Hindi ako nailis. Ilis taon sa. Nagaman. Katasan ko. Kumaon. Ito niton. Ate. Papa? Pagkakas ka, Papa? Nanamay, guys. Ito araw. Ang biwa to, ha? Grabe ka, nice ka.
Man. Ay, baby niya mo gamay. Ang baby niya mo gamay. Oh, may nag-sleep. Man, nag-sleep ang baby. May nag-sleep niya. Isa mo na, day. Ayaw ka na, day. Dirty na, day. Dirty na na. Piskat! Ah, Piskat! lagi piskat. Piskat me! Piskat! Hello guys! Diyan namin, nanguli namin guys. Humanaag. Kasal last tiri. Unja, successful ag ilang kasal. Unja, congratulations again, Terry and Lim. Good luck sa inyong new journey, sa inyong panag-ipon. Na good luck Inka, Terry, and ang Inko, Limuel. Good luck sa inyong panag-ipon. Way away, way lalis ha. Way away, way lalis, parihara na. So, human na gajud guys. Salamat sa Ginoo. Naway mga kakulian na human gajud. Ag ilahang kasal ni Terry ug ni Limuel. So, wala ko kadyo dito ka video guys. Kay busy. Kabot kong Dalton. Kasi Papa Gabriel pa nag-video. Bawa ni tanawon pa nila. So, salamat sa inyong pag-uban na guys. Sa mga kadaadlaw nga vlog. Ikado, perploy. Busog. Nalingaw na busog. Busog pati amang mata. Kaya daghan ka arang ka view kadyo dito talanawon sa The Farm. Maka nice kadyo. Munang og namoy mga events like birthday, kasal, mga weddings nga na mga sa panadihang inyong events nga pagabuhaton ug mangita mo mga kakuanan nga gusto mo makakita kabukiran nga na adto na to sa The Farm nindot gazud kaadto sa nga tanan arang kadto ka nice hayahay kaadto ka arang pa jang hangina grabe jang hangina arang kalami dito sa pamati nasdal to no nagbehave ra dyan yung mga batang gamay salamat sa Ginoo Gamo lang mga tikimit gani ha dito simbahan guys gi alingit na kay katasan na kuno si Jan nakatugo dito sa kimyat kaya lang nga nahang gipukaw to guys alas 4 pa kape o di alas 5 kay naligo na to sa alas 5 kay sa tulay ko ngari alas 5 ni ngari ra ko sa Purami please na human na jud tanan salamat sa Ginoo human na jud tanan human nagkasal nila Stiri og Limuel na magtiadyon na jud si Mrs. Teresita Sumabong Teresita Borato Sumabong nas reverse karon guys galin tono insa may imong i-message ni Inka ton insa may message ni Inka Dalton unsa message nimo para ni Inka nya pag adyo-adyo mo Inka pag adyo-adyo mo sa inyong bubalintong ni Inko good luck sa inyong bubalintong adyo lang pala pero di mo mga piang sige bye bye so guys maro na mga video rong adlaw ug salamat sa inyong pagbanamo see you tomorrow guys bye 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 Josh, nabangan yung mga batang gamatoy. Nagpahalo na man ko. Mga tiyo, mga tiya. Naming pwesto.